Asa man ka? Hala sana. Oh, tilawas ako. Si Tilaw grabiyasan anang Tilaw. Kayos anang Tilaw mangita tagkiko lang Mars. Ay, di bisan pag kuan sa buhok di jud mo patalawon kay pag ako ar jud to. Kay ko talaga na, di ba? Happy namang Valentine's no. Oo, sana all nimo congrats. Oo na nga. Oh, thank you. Mars, Kanay mo kami, imong kanay mong uyab wala migo. Kagaya lang mi bisag migo lang niya. Tulo ka mo. Sumapag ko lang nig pangitang inyo kan ang mga naw makakita pa nagbasta pa sa akong uyab gagwapo. Sige Mars, sige Mars cancel. Oh, cancel. Sa na mga Marsa nya. Una lang ko kay kuha na kayo naginam-hinam na ko ba nga maka Laban Mars laban. Si Baba ninyo mga Mars. Bye. Kita ang tulo asan ka ni ron. Miga tayo yatag pamigya. Amiga. Hindi ko tas pamati. Na nasiguro to akong may loves diya kay amo man ang sabutan ug asa na mo i-healed amo. Valentine's di ba? Kay iya naman dong isuko iyahang bataan. Nya excited na po kumubuak siya pakwat. Agoy ka diya. Agoy. Last nga bungkod. Nanagid akong my love sa. Excited na yung ko sa umaabot nga Valentine's Day. Kay lami na yung kayo ibuwak ka ng ihang bibingka. Sa mga lalaki na padung niya? Agoy, ni agbay pa. Ay kung ginagidubli mi niya. Adi ni mahimo. Kinahanglang maduol ko ni og maistorya haron papiliun ako siya ug kinsa sa mo ang duha. Tapos kalayo sa mo niya mura niya kumabtan. Ay liko. Unsay tulis? Wala ito ko kwarta diri sa. Uy kwarta gadag bagyo uy kwarta. Oh, sila ba to ubi pagtanaw. Kinsa na laki. Kuan Ay pala tayo. Love. Tapos love. Nagtuo pa kula po. Ako rosa niya gidubli na yung minimo duha. Sa imong pilion. Wa pa gani ko kapangutan na og kinsa imong pilion. Upili na kaniya. Tapos kabalo ka love. Gitungas na kong siyam ka buntod og pito ka sapa para lang yun sa imong gugma. Tanawa ka panghilas ninyo sus. Naglambing-lambing pa mong duha sa akong likuran. Pues, ato ni bugtuon. Ayo love. Uy, Ayaw! Taklaro na to, sweet pa kayo mo dihan duha. sa to ko ilain taw ano 15 taw ni siya. Oy, Wa kailaw niya nagagbay-agbay mo diha. usa pa. Kani mo kagwapo ako ibailo ani. Matim kini naong ni ko gana. Oh, ila ani. Lab, kabalo ko, nga gwapo kay ko, pero sa inyong ibuhat diya, babay. Love. Wala Iba, ki iba, ila iba, kinsa iba. dito ha. Diha na. Love. Tulis ni pa, tulis ni ko. Ago. Hindi mo ginawa sa kuya ba? Ba't ka?